Ikalimang pulong. Mikisdom ang langit sukad pa sa udtong tutok. Mipasunding ang mga bagang dagom nga mitakyab sa kalangitan. Sanglit, wala mahimuot ang langit nga nagsudong sa anak sa Dios. Nga hilabihan nga nagantos sa tumang kasakit sukad pa sa sayong kabuntagon. Nga siya miatubang sa kadagkuan sa mga Hudiyo o mga Romanhon. Ang kakutas sa iyang pagpasan sa hilabihan kabugat nga krus, tungas sa kalbaryo, mihunlos sa kusog sa iyang tibuok tawhanong lawas, nadugmo pagani siya sa pipila kahigayon, kumikan sa kabugat, tapos siya makatuaw sa pagsubli sa mga pulong ni Haring David. Si Jesus sa lugsanay malitok nga pulong miingon, "Sityo ako giuhaw." Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 29, tudling 28. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bisan pa sa kaulaw nga gibati sa adlaw, sulod sa kapintulo katakna sa iyang pagbitay ni anang krus, si Jesus mibati og kauga sa iyang baba og tutunlan ang iyang tawhanong kinaiya. Lugsanay nga milahutay sa iyang paghingutas, mihuyhoy ang iyang tawhanong kusog. Hinungdan siya mituaw, "Sityo ako giuhaw." Unsay kauhaw? Ang kauhaw mao ang panimati sa pagkauga sa baba ug tutunlan, inubanan sa tinguha nga makainom. Apan dili lamang kini kutob sa lawas nung panginahanglan, kundili naglakip usab kini sa mapagbationg tinguha nga mao ang pagkabungtas ug ang kahidlaw sa mga butang gipangandoy. Apan aron sa pagdugang sa hilabihan nga pagtamay ug taman nga pagyubit kaniya sa mga tao, ang Ginoo gitunulan na hinuon og espongha nga gipahimutang tumoy sa bangkaw, nga gipatuhop sa abdo og suka, nga gidaitol ngadto sa iyang nangliki nga ngabil. Abdo usa ka matang nga gikan sa ginhawaan sa mananap. Suka usa ka maaslom nga labiyaw nga isambog sa usa ka sinagol aron pagkunhod sa kaparat. Apan magapasamot sa kapait sa sinagol. Milingyo siya, wala siya mo inom. Bisan gani sa pagdimdim niini, sanglit ang iyang gidangatan, labaw pa kapait ug labaw pa kaaslom, sa buot nilang itingal ngadto kaniya. Mauusab kita karon, wala nato panumbalinga ang pagtulunan nga iyang gibilin kanato, aron kita matultulan ngadto sa dalan sa katarong, didto sa kinasang-an sa kinabuhi. Atong gipili ang halapad ug hamugaway nga dalan nga nagatultul kanato ngadto sa kaalautan. Inay sa higpit nga dalan nga gilibutan og daghang tunok nga maghatod kanato ngadto sa langitnong kahimayaan. Wala na gani kita'y pagtahod sa mga balaang dapit. Ato na lamang gihimo ang kapilya nga pasilungan sa mga binuhi natong kahayupan. Atong gihimo ang mga simbahan nga dapit kalingawan. Gihimo gani nga mga abutanan alang sa kaulag o katagbawan sa yutanhong tinguha. Nganong atong kabigon ang mga mata sa mga tao aron sa pagsudong sa atong mga mahilas ug nihit nga sapot, nga hapit na gani ipadayag ang mga lagom nga bugan ug tinaguan. Nganong isulob ang mga hugot ug piit nga sapot aron mahulma sa mga suok sa lawas. Nganong buot ipasundayag ang mga nagsiwil nga mga bilbil. Nganong iwiris-wiris ang panguros diha sa balaang ampuanan. Usa kini kadakong pagtampalas nga musulod sa balay sa Dios. Gani si San Pablo nagpahimuga bisan kinsa nga babae nga nagaampo nga walay pandong sa iyang ulo, nagpakaulaw sa iyang ulo. Kay kun ang babae dili magpandong sa iyang kaugalingon, nan kinahanglan nga iyang putlon ang iyang buhok. Apan kun kini makauulaw sa babae nga siya inalutan og kiniskisan, kinahanglan
nga siya magpandong. Apan nihit ang nagatuman niini. Sanglit buot ipadayag sa katilingban ang matahom kunuhay nga tina sa buhok aron pag-angkon sa tawhanong pagdaig nga dakong sukwahi sa gituga sa magbubuhat ug makauulaw usab sa lalaki nga magpatag-as sa iyang buhok. Gani ang Dios mibaod sa dili paghiwa sa atong unod, gumikan sa mga patay o magpapatik o bisan unsang timaan. Apan misupil ang mga tao sa katarungan, ang patik o tato o sa kaarte kun alampat. Nalukop na gani ang lawas sa mga malaway nga larawan, gikan sa ulo hangtod sa tiil. Dugang pa ang mga dila gipang buslutan, ang mga pusod gipang tuhog ug uban pang bahin sa lawas nga mauunta ang templo sa Espiritu Santo nga atong mabatunan gikan sa Dios. Gumikan niini dili lamang atong kaugalingon maoy atong gipakaulawan, kundili atong gipakaulawan ang Dios. Atong gipakaulawan ang atong magbubuhat. Atong giyaga-yagaan ang iyang pagkabalaan. Gihatagan kita og pangisip dili aron pagsukol o pagsupak sa iyang kabubuton, kundili aron pagsunod o pagtamod sa iyang maayong katuyuan. Ang Dios wala magsugo ni bisan kinsa nga maghimo og dautan, ug wala siya maghatag ni bisan kinsa og pagtugot sa pagpakasala. Hinunua atong gipili ang kalayo inay sa tubig, atong gitinguha ang kamatayon sa kalag inay nga mabuhi. Sa atong palibot anaa ang nagkadaiyang pagsulay, mga pagsulay nga makapakunhod sa kaligdong sa atong pagkatao. Ang bulawan nagkinahanglan nga sulayan sa nagdilaab nga kalayo aron pagtino sa katiunay. Apan ang atong kalig-on sa kabubuton dili sama sa bulawan. Nagahimo kitag mga plastik nga nangatunaw nga gilamoy sa way pagkapalong nga kalayo. Nangahimo kitang mga mahuyang bisan gani sa atong pagtuo sa Dios. Nangahanaw na ang atong balaanong paglaom ngadto sa Dios, ug dili na makapiog ang atong tawhanong kusog pagsukol sa mga pagsulay. Sanglit namad-a na usab ang atong mga ngabil sa mga pangaliya ug mga pag-ampo sa kahitasan, mga pamalikas ug mga panunglo maoy nangumbitay diha sa ngilit sa atong nanaglambing wait. Wala nay luna sa atong mga kasing-kasing ang gugma sa Dios sa mga butang balaan. Hinunua kini atong gihulipan sa mga yawanong tinguha. Wala na ang katahom sa kinaiyahan. Sanglit atong gipanghulipan og mga salingkapaw nga dayan-dayan. Ang mga gabii dili na matulog gumikan kay na nagdali pagkabot sa tingusbawan, diin ang mga kabus gipanghimo na nga sibsibunon sa mga adunahan, gipanghimo nga tukbanan sa mga mabangis nga mananap sa buhilaman. Ang uban na naglunang sa malanog nga pita sa kahilayan ug nawad-an sa panglantaw sa umaabot sa dangatan sa atong hinulamang kinabuhi. Nanghipos kita og katigayunan sa yuta, apan wala kita magtigom og bahandi didto sa langit. Diin walay mga tangkob og mga anunugba nga makakutkot. Mga agap kita sa mga pagdaig sa mga tao, inay sa kahimuot sa Dios. Atong lanog nga patingugon ang mga trumpeta sa higayon nga makahimo kita og mga buhat sa kaluoy aron ikasangyaw ngadto sa tibuok yuta ang salingkapaw natong binuhatan. Apan dili malimbungan ang Dios. Atong gipalabi ang pag-angkon sa tawhanong himaya, inay sa langit nung panalangin. Kining tanan natong binuhatan maoy nakamala sa baba ug nakapauga sa tutunlan sa atong manunubos. Hinungdan siya mituaw, sityo ako giuhaw. Apan walay nangako paghatag kaniya og mainom nga makatagbaw. Hinunua atong gihubog atong kaugalingon sa mga ilimnon nga makapasilaob
sa atong kaisipan ug makatuis sa maayong panghuna-huna. Atong giguba ang maayong panimati nga gihatag sa Dios, nga dili na gani kita makapinig sa sayop gikan sa tukma. Dili gani kita makaila sa matarong gikan sa dautan, bisan sa atong kaugalingon. Mura kitag nalisuan sa ato ang mga maayong pangisip nga nagawandog-wandog ug nagsusapinday paglakaw ug magkamang pausahay, hangtod nga maglisod gani kita paglitok sa atong kaugalingong ngalan. Ilimnon ang nagtukmod kanato ngadto sa kaulawan, sa walay kahimungawan nga kita nagpaingon ngadto sa bungaw sa kaalautan. Kita nagapatuyang usab pagtagbaw sa atong kaugalingon, pagsuyop o paghingos ni anang yawanong drugas nga makagayot sa atong maayong salabutan, nga maoy hinungdan sa pagkatap sa mga mangilngig nga salaod sa bisan asang suok sa kalibutan. Hangtod sa tanang kinatumyan sa yuta, daghan ang nangamatay labot niini. Daghan usab ang mga mamumuno gumikan niini. Kita kanunay nga giuhaw sa mga kalibutanong kailibgon na nagmala sa atong mga ngabil sa mga yutanong kalipay, ug kanunay nga nagmugna og dakong kahawang ang atong kahiladman. Kining tanan nagpabilin nga walay katagbawan sanglit, wala kita magtagad sa espirituhanong kauhaw. Wala kita mangita sa buhing tubig nga nagagikan sa tuburan sa balaang dughan, nga iya lamang sa manunubos nga gipadupah ni Alan Cruz, nga karon giuhaw sa atong matinuoron nga pagtamod sa iyang kasuguan. Giuhaw siya dili sa tubig gikan sa atong mga atabay, ni sa alak nga gitagay sa paghudyaka nga walay makapanimati sa atong lawas nung kinabuhi. Busa atong bag-uhon atong kinabuhi ug atong subayon ang matarong nga dalan diin sa kinatumyan na naghulat ang mga balaan. Paghangop sa atong pag-abot, atong ihikling ang atong salawayong buhat, ang mga panlimbong, ang mga pagpamaka, ang pagpanamas-tamas sa atong isig kaingon, kay dili kini maoy makapandol kanato ngadto sa alaot, nga paghisukamod og dili na gayud kita makabangon gumikan sa kabugat sa atong mga sala. Kun mahibalik na kita sa sabakan sa Dios, dili na usab siya magtungina paghatag kanato sa buhing tubig nga mibuhagay sa iyang kilid. Kita na usa ang moingon kaniya, sityo ako giuhaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.